big shoutout sa Tavenyo Day, Apollo Sports Bar, DJ EZQ, sa tanan na diri karon no. Rapolo, Africana 5, pinakaon nga battle na to karong Tuiga. Salamat sa ni. Sa akong wala, gikan kabantan, maglanas para ni Don V. Shout out, it was Proud Production, Kabantan Kid Joe, Dwayne Anbo, Jao, Rapolo, lamat. Sound to o! Gikan Lapu-Lapu! Maglanas para ni Juan! Shout out sa Dalia Paril, na Ilhi, na sa amigo ng mekanik. Wala sila ng kwintos. Pili ni Juan nga una siya. Okay na Don V. Yo, minata niyo tanan bay! Judges, minata! Enjoy lang ta! First round, Juan! Yo, game! Game! Rapolo na jod! Sa Apollo pa jod! Kining bagong pasar sa board, siguradong luhod. Ikay tamon, daw ni Biwen, ha! Sus mo buwag tahod! Pasado lagi ka sa Sprout Boards! Diri ka maglisod! So what's up? Mr. Yadi Yadi, aka Don V. So you real V nang imong pagka-pussy shudi? So shouty like a shanty kung di ay gusto daddy. Hoy! Tinood bayo tingabaw! Bisag i-deny pa og kadaghan. Imong kolor daw ni tumaw. Sukat ikaw kay nasamdan. Dili madalag baraw. Ni ultimo kauban ay titugan. Dili pa jud tawang ni iyot. Kalabaw silang silingan. So Rapolo, game! Yeah! Usa! Gitistingan ako ang 14 jokes aron masukod unsay tinuod. Kaya nailhan ninyo na ako. Laom ra kay suwat nya dali ra kay maunlod. Well, dili ekalalis. Bisan sa kung kaugalingon, di na ko na ilimod. Gibuslutan ra tikadaan si mong suwat nga klaro kayong gisunod. Ikaduha! Bag-o ka! Well, klaro man. Sige, i-apil og lista. Karaan ko, apa na apsan ra? Ha! Pasensya kay karon ra man nakita. Wa ko'y maani. Samtang kamo, gahinay nagpupo sa bunga. Sige, pupo lang usa. Samtang ako magpupo lang usa. Aron sa pag-abre na ay gana ako ang tinta. Ikatulo! Kibaw kong apil ni si mong lines by ang akong kabildihan. Choke every battle, murag nag-smoke kay ubhon sa kinalasan. That's right, bay. Pati kayong performance ni Juan man. At least giprove na ko sa inyong leader kung unsa ang akong rounds man. Ikaw pat, kibaw kong dauto na sad nimo kung asa ko liga nga gikan. Mapataga kay or Sprout o Beski kung asa sa kaliga nga gikan. Timan Edo, ayaw kapila ang ligang naghilo mugway giligsan. Huna-hunaado sila'y rason nga nung ikaw ni bungag na bisbisan. Oh! Ribatra na tanan! Kutob si mong maspit, ing nakubakak. Imong anggel nga gianggel nas uban pa ilakang kapikat. Buhati ko di hagbag o di kay magsalig rakas bakat. Tungason pa kayong bukid dong ha. Pasensya kay naunhan ti kagribat. Maong don! Sulod kas patibong ay kahibong anong ni untol. Timan idong bisan pagbiya andam kong musukol. Dili buot sa panahon nga nung karon ako mitando sa pagdunol. Gibanggaan usa na akong naguna aron sa proseso di magkasol. Time. Hi guys. Mao din ni Juan. Katungopon represent. Adto ra nakabantay sa bolong nga ikaw iyahang big mistake. Oy, problema o ginana. Di kailangan na mag-sorry. Taga Cebu ang hari ng tugma, pero nas Manila ron si Luni. Proud tang tanan, uy. Bisag si Marlon, nas layo. Naningkamot sa tusiya, usa na ilhang kamao. Wala ko ikumpara akong suwat. Layo ra kay ko atong Marlon. Akong punto lang kay pagsuod na ko sa Sprout, at least kung asa ko, ila ko ang konon. Walay tugma imuhang lihok na dakpanakas mga MC. Naaman jud ng take the risk, pero imuhang lihok, grabe ka risky. Duha na katuig, ha?
Pero wag gyapon namulat aning hip hop. Og 2 years ago ko ning gibuhat na ano takos TikTok. TikTok sa Polo bay. Buang ha. Bukan. Kaysa tanang battles nimo no. Wajud kay masabtan didto. Mas masabtan pa siguro na ako musturya ka ng gihugag ngipon. Hugdag liso. Sukdang debut. Ipanahon na ko nimo nga imong gipasaan ray bugat nimo. Ibutang sanay. Kay kusugi ka man sita. Nagisita pa niya sa amo. Nakuno si amo way tukar. Battle man ang music bisag bali-balihon daghan ato makurat. Nahambugan ra bang hambugiro? Tungod na haungan sa baguhan. Nakurat ka sa bag-ukay, mas giuna nimong katapulan. Huwan ang katamad nimo ay sama. Di ka lusot aning don. Way sipiat pag-abrisgan na tanan sukmag kay musod. Di lung aning pahong, tinun-anis maro. Bugwak na mo anbo kay makalanay ni bato. Ha? Bugwak na mo anbo kay makalanay ni bato pero di ka gahi elhuwan. Gahi ra imong gitumar. O muga na ragnay bato imuhang utok pero way lihok din guwa. O sayop na namuhuan. Nga di mi kasabay sa imong kalawmon. Kasi gini mong tambay aras ilaw natabunan nakas mga bagong haon. Bugo ka? Ha? Ay kasukog katulgan ang imuhang message kada round. Way naabot na mo nga message huwan kay way signals underground. Ha? Ha? Mauna siya huwan. Ayaw pag-astang ikaw na gahi. Hinumdumi nga tawrata og siluni. Dugay na kaamgo nga nag-eraser ang lapis pag-usab na oy. Nabda na. Kanto 1. Wala na ako siya sa TikTok. Buang pakod ng TikTok. Round 2 game! Numerong pangbilang ra sa round 1 sa kontra na ko nga warrior bay. Karon sa round 2 kay dili i-like gustong pakita kundi matic bay. Mapa MP light usan mig light dili makahubog sa kung dalang on the site. Wala human rights kung tukhangon tikas inyong site. Nilabang kas battle rap tungod sa galgal sa kauban. Abig dool raga pala sulod total humot na daan ng pangalan. Well, dalira sang papaso no sa kasnap. Balik akong diin kagikan. Don't be ninyo ba ginahag on the top. Hala sige tap-tapan at tugtaman. Paano style tolls inyong idol gamiton na kog pinaadik. Di mo kaog panihapon kay ginahan sigig adik. Sigig sit-sit kung musaybit niya way iamot sigig adik. Saktong rifle ipasyapols imong ulo. Bug! Bug! Duha ka balaw walay mausik. Ya, moingon dayon. Murisbak tanen tagaan bu. Bay, di ta mo kayang idungan, may pinadigars ko. Hinay-hinay lang, human-ani, pwede gihapon sa Apollo. Ing na lang si Boss Leo ay, kundi si Yan, di sa ingon nga nagdinako kog ulo. Kay Rapolo na gud ni. Kinsa pa may magduha-duha og tikang. Dugay kong nangandoy nga mapabilang silang tapok. Ipaningkamutan ko ang tanan, walay pake sa kahago. Bisag daghag batig istorya wako. Daghag bate nga istorya nga bahin diri nako. Pero wala ko na panumbalinga mas nisali us akong proseso. Maong don, sulod kas patibong ay kahibong anong ni untol. Timan idong bisan pagbiya andam kong musukol. Bisan pagbiya andam kong musukol. Ayaw. Doon sunod kas patibong ay kahibong anong ni untol. Bisan timan idong bisan pagbiya andam kong musukol. Dili buot sa panahon nganong karon ra kumitando sa pagdunol gibanggaan usa na akong naguna aron sa proseso di maghasol. Mana siya? Mana? Sorry yung tataw. Kawa ni may. Huwan! Og natoo kagapildi teka na ako'y makuha. Hoy giatay wala. Mas alkansi bagay kong mapildi ko ani kay mingon sila. Tala, si Dunbi napildi pa nga. Kapiling baya na natilis pa ba? Nakaduwa ra kag Rapolo kay wanay laing mapilis tata. Uy, real talk na bugo. Bugo ka. Wa jud sila plano nga kuhaon ning isda. Hambugiro pangistanan kay naka Rapolo. Nay dahom nagmasikatan.
may sikaran, yasukmagon, aron makatilaw jud og tagam. Ha? May sikaran, yasukmagon aron makatilaw jud og tagam. Wa jud kabantay siyahang lihok nga bati, dako naman ta kag mata pero sakto na singan nga style. Di gihapon ni kaamgo. Taga Sprout Business Ilhuan. Saman, Juan, batil na to? Ha? Tuog ditirahon ang Sprout. Tuog ditirahon ang Sprout. Kaya basin akong duwa adto maapektuhan. Nganong di man sitahon ang insekto nga maumanay gadagbati sukad. Paglabang ni Muglaing Liga. Imbis mo Sprout, wa kalahos. Kaya mas gion namang gara-gara. Imbis magbasa tag-books sa ilasa karon na labwans bag-o. Tama dyan ni Huwan kay nag-asa rashog. Basin mo ripat, maingon siya, kadagan na siya battle, huwag naambag sa kultura. Tang bogo daghan na nahigag battles, pero ang mga tao, ikitas yung pangan, sumulan. Laay kay. Laay ka. Ang mga tao sumulan. Oh, basin niya, laay kay, mura ag Coco Melon. Ang maganahan mo battle no, kanang mga batang, gato pang sipon. Oo, mo? Hambugiro kay mga bag-o nga lagi. Hambugiro kay mga bag-o nga lagi iyahang ginasita. Ang karaan daling patyons mga bag-o ilapida. Oh, imong karir dili pang featured sa liga. O kana magpabilin nga sa mad. Ang hunahuna ahuan ang ayaw ang kadaugan kundi future sa imong anak. Ha? Tuo nimo. Kay parehas tang taga Sprout, ha? Kay parehas tang taga Sprout, pero di ta pareha og level. Ako mga tira diri dong imuha kay mutergan ako kaliber. Ha? Pareha tang taga Sprout. Last round, 1. Yung round 3 game. Walay bahads ikatulo, dalang berso kay seryoso. Base mood ka na po sa kuang tempong delikado. Sabay abo ni inyong apo. Sa azul unta to nag-abrigana ang rapolo. Sa azul unta to nag-abrigana ang rapolo. Saktong gi-timing dirido imuhang utok mo unang ituslog buwa diris Apollo. Kaya aging tuig namasin sa kaysa niaging tuig nilabang sa isla kay namasin. Usa ka gahi unang gitumba. Ah, shit. Check. Kay sa niaging tuig nilabang sa isla kay namasin. Nilabang sa isla kay namasin. Usa ka gahi unang gitumba. Wa lang jud bilini. Ayaw. Tayo ba? Time, last round, Don V. Sorry guys. Round 3 na. Karon raw abantay da nga Rapolo naman diay ini. Pag chat ni Leon nimo dol, imong otok wajud kaingon nga si Don Billy hayi. Kay ano man daw bi? Kay ano man daw bi? Kay big-bag ko. Nagdahom nga unang kat matagad. Di man ni pang Rapolo imo napili, boss. Pabalikan ni tagakay. Masuko siya nga, masuko. Kay si Juan masuko katulgan iyahang lines nga lagi daw ang bias daw ang syudad. Tanan battles na ko sila lapu-lapu, wa jud koy reklamo dito sukad-sukad. Ipaagi na lang sa bias. Ipaagi na lang sa bias himuog bugo mga tao. Nakalimtan nimo Juan nga ang bugo kay ikaw ay basulang mga tao. Ayo gamong-among rakas palibot. Napay katungod mo storyag bati sa laing liga. Wa man lang gani ka na ikog. Di paduwa ang laing liga. Ha? Paduwa ang laing liga. Unya puros choke imong mahatag. O pareha gani na. Sa di paduwa ang laing liga nya puros choke imong mahatag. Di barugan dyan imong katapulan Juan imong mga hugaw ay kakatag. Dapat na ni silhigon oy. Kaning gadag abog aning kultura. Ako na hunahunaan eh abot sa event no. Na ikaw ang kontra kay duklon ta ka. Laay kay mura ako Coco Melon. Ha? Laay kay mura ako Coco Melon. Ang malingaw ra ng batter no kana mga batang gaso gato pang sipon. Hambugiro kay kas mga bag-o ug imuhang ginasita. Ha? Hambugiro kay mga bag-o ug imuhang ginasita. Ang karaan daling patyons mga bag-o ilapit da.
ang mga kaangkaraan daling patyon sa bag-o ilapid da. Wa may problema o ginana. Ay. Shit. Tana yan di man eh. Ang karaan daling patyon sa bag-o ilapid da. Imong karir dili pang featured sa liga o kana magpabilin nga samad. Ang una-una ayaw ang kadaugan kundi future sa imong anak kay parihas tang amahan. Pero lahi-lahi na tagpaagi. O pasagdan nimo yung paris nga bastos sun, di ka tinuod nga lalaki. Ay palabi, hip-hop ra kay ka. Hip-hop pa kas gaon na. O tan-aw nimo wa kay sayop ako maingon no. Sakto na. Sakto na. Sakto na. Makit-anis imong anak ug maganaan na to'y buot. Makit-anis imong anak ug maganaan na to'y buot. Ay kasuko nga ikaw baslan ug tanan battles nimo iyahang madungog. Wa kay gipakitang nindot diri huwan. Ha? Ikaw ray gahatag si imong pildi. Wa kay paki ug way react. Basta makapaamgo gining klase nga MC. Akong punto diri huwan nga unta lang ikaw magamgo. Ha? Akong punto diri huwan nga unta lang ikaw magamgo. Way pildi aning duwaa kundi puros ta ani paldo. Kinahanglan ako mag-bars, mag-joke para nimo. Ha? Yahaya ko nimo gud. Kinahanglan ako mag-bars, mag-joke para lang hatagan ko sa respeto. Respetuhas ang kaugalingon usa ka mangayos akong respeto. O ako ang don nga way sakyanan pero ang biyahe pataas. Don nga walay mansyon pero abundas respeto magawas. Ako tong don nga way sayop pero dito na ako ibakak. Dito magtago-tago sa sayop huwan. Mas ika-proud na to nga to atong gilabang. Bay, pag-usam na bay. Time! 1 minute down, Vic! Kapangan na boy! Rapolo, Africana 5! Kaya ang battle, kaya kami una! Don P versus 1! Kapangan na boy! Yeah, judges decision 3-0 para Don P! That's one! Shout out rin ni Juan. Juan. Kanang sorry kayo guys kanang manggod. Huwag manggod ang utok gud. Dali Paril eh. Judges, dali lang. As Joe. 3 rounds yata na akong game. Don't pay versus 1. Boto na ako doon. Effective yung plan. CN, all 3 rounds.